Mananti ka anakan da tatag Walberto kanana Lolita. Madama mananti pa nagkape na iti paraangan da. Ay na, nagtaara talaga da ita lalaki. Ay, agkanta man iti napigsa. Tapno mapansin nak dito ayan ko. Oh babe, isang ngiti mo lang. Tejay, kimitan. Umisamak. Ay, pigsaak pa ito kanta. Oh babe, isang ngiti mo lang. Makarangarang may. Nisus, imo nagmatan. Baklan sama day ta lalaki. Manhid. Sana makadlaw. Ay napasinsya mo day ta karuba Benson. Talaga kastana. Ada nga minamampang na. Basta da makita na lalaki kurso na daan na. Agpapansin nukwa. Anya? Nabayaga, namadmadlaw kong agkurso na dakon ka day ta babae. Ngamjak lang tagtagari ka. Ha? Nay, kita Benson ka na kan. Tamangan numabanitan na ka. Saan ante? Pagan anok kumamo day ta babae nga eh. Papansin na babae. Ay, uray siya ka. Jak kayat day tabak ka para kang ka, Benson. Wakwakira ta babae. Tarawi, wait. Mannakiapa pa day ta. Madlaw mo taman nakiapa ante. Pagkunam ngay mat ka na kan. Basta, madlaw-lao na iti panagsasauna. Kun tigtignay na. Kan nagisay di bibig kang gugut na. Kung na maabin sound. Ha? Maday ta ka manon, Gualberto lakay. Igaraw mo mantikin na lang mo nga guyawan. Sa anak nga guyoyaw. Ibagbagak lang tagpaisaw. Kat, apay, gaputan ang isit ti bibig kan gugut na, mannakiapan. Katuan mate. Apay nga ni kabagis ko, nangisit mo ti bibig kang gugo na. Agraman tenged na nangisit, nung nakasingsing patmat. Naulimag ka na parabor. Isadi mo pagpapadaan ti tao, Gualberto. Kundi ka guy-uyaw, tamaday. Dayjay, rimwar manan jay pugi alalaki. Aha, ag short panak. Ay, aday ta, rumarak manan. Agkantaak manan. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. Ha? Ay, kimita manan. Ag-stretching man. Ha? Ag-exercise diti paraangan. Ikayang-kayang ko. Hindi, chay. Kita-kitaan na ko. Ay na, imposible asan amatin nagtirik na kanyak. Napudaw mo ti legs ko. Gandakil mo ti patong ko. Nene, imo nagmanan. Nagluko day ta lalakin. Pangagaman. Ay na, ado talaga itandag iti bakling. Awan serbiti kinatarda ta bakling da mga main. Baklang! Imposible, di pa lamang rik na iti kasta nga imbaga, may. Tuy puso ka na ikala. Ay na. Kumananta manan day ta babaeng. Ay, pagsasawaksan. Ay, di ka labay-bay andita. Nakita naman nga minan ni Benson nga kapkapidita paraangan. Iso ako mananta manan. Agin wawalis manan iti paraangan da. Nga urewan mo tirugay. Sapay kumananta. Kagpapansin nga rumat. Baybayan blakaday. Makapasurun magngaro da dengdenggan kan kitkitain. Di pa lang amin makiasawa. Tapos saanin nga papansin dita. Nagadumot ng tinagbalin na nobyo na. Mawa mo nagbayag ka relasyon na. Kasanwa seryoso da. Kat garatigit mait. Ala, mangantay kidin, tagaw akon. Sana tila pa kasiksikuram dita.
Ha? Naadik kan sa iti kape Pogs. Ha? Sana pogs tinagan ko, manang. Anya manang mo't. Agkatawunan tan sa laang, manang ko ng kanyak. Ha? Bakarilya tinagan ko, ngambak ka ti palayaw ko, Pogs. Ha? Sana pogs tinagan ko? Apay, di mo kayat? Di mo ayat ti kayat asawon ti Pogs. Kat no Pogi, shortcut na ti Pogs. Di mo kayat ti mawagan iti Pogs? Ha? Puro akapit-akap-kap yung Ay, ada creamer ko dito, kayat mo? Ha? Ay, sana nga cream-creamer. Puro akapiti kayat ko. Tinapay, kayat mo? Ada tinapay di tabalay, May. Ay, saan? Itid mo kay din kadagiti anak mo. Tapno adda kanenda. Ay naumadan iti tinapay. Ay, urayan nakatay nakalaan di tinapay di tabalay. Ay, saan ay? Sumrekak mo tinita balay da anti kan uncle ko. Sige. Ay, grabe. Suplado. Ay, bakling kan sa mga agpaisaw. Anyat ko nam. Ay, bakling ka, kunak. Lima na bakling. Jakamukin ka. Ala, saan lata mo ta makarik na? Saan na ka mapukawan ni tinamnama? Asaraklat ta rin ta lalaki. Ta sigurado asyak tumutla ang tibagsak na. Main love to mala kanyak day ta. Ay, Saus. Apay, itulog mo nga raw nga awagan na kay iti baklain. Ha? Ay, Saus. No siyak ti sika. Ikak iti pagnakman na, binsaon. Kahit anya ko mati aramida nga ay uncle. Papispesa ka. No siyak ti awagan na iti baklain. Anya? Awan madaksanak ano kasta taramida uncle. No, idarom na nga ay. Kadsang mo, mano'y darom na ka. Di ibaga mabasol na. Isumatim mo na ako na ma. Ha? Nadlaw na siguro, wasaan mo pagananaw. Iso baklain ko na nakinkaan. Maditikas dyan ka raramidin na. Baybay ako uncle. Jak kayat atutupan. Babae day jay. Wala, kayat mo nga raw na kanayon nga awagan na kay ti baklain. Sana ha uncle. Nukas na ka raw, ikam iti pagnakman na. Ay, no siyak ti kaskasta na. Ang mga no maipugad ka. Uncle, wain bensound. Maipugad ko ano siyak. Jak lakayat ti mawawagan iti baklain. Agisalsalapay itibado na dita paraangan na dita Benson. Kampay ide. Awagak ni insan ko. Ala, agtay cellphone ko. Pangagak man ang dita alalaki. Tapno mangrik na ki ide. Detay. Hello, insan! Kumusta, insan? Dayjay, timmalyaw man nandito ayan ko. Ay na, insan! Anyat serbita kinatar mo ngayon nagbakli-bakling ka mat. Awan na! Aglaklakay ka iti o nagtisapin mo no di ka mga sawa. Ay na, insan! Numarik nam lakid na kayat nakati babae gammatamon. Di ka gindidi. Tapno di da kawagan iti bakling. Ha? Madlaw adang denggan na dagiti ibagbagak. Ay, panggagaklata. Awang nga ro na insan. Talaga bakling ka. Ada magaya magkursunada kan ka babae. Gamata mo na. Di kag kapoy-kapoy insan. Ulita kasinsen Nay, Jeski. Nagluko mo na ito yan. Nagring mo tan. Eh, asino yaman na ito yung mawawag. Ni, kimita ni Bensonan. Nadlaw na sa mga scripted teraramida ko. Jeski. Nana Lolita. Apay, adda puliyo abakla? Ha? Nay, nagkuna. Awang mautbak ka. Kwa, nadamag ko laang, nana. Di mat, da kayo ti akin kaanakan ka ni Benson? Wan, apay aya. Kwa, kasla ngamin di na amo ti agaram. Nasurok sa amo ta 30 ti taonan. Nga maapingawan asawa na. Wano, uray nobya na lakuma, awan. Ay kat, saan na pa siguro, tiyempo baka. Wan ang
Ada ka din nagbalin anobya na iti? Ay, yak ka mo at ajak mo damdamagan day takang kwa na. Ay, sus! Talaga abakla no awang pinagbalin anobya na. Ra, ay, sayang tiki na tar na nana. Apay, talaga nga tanga agbaakan? Ay, ajak ka mo Kano kasta ti kaya na, kada kang kwa na Narigat mo, no pilitan mo ang mga asawa, no di na magkayat. Ay sus, ibagayo kiti ta mga asawa. Sayang ti kinataer na. Kan, ibagayo asaanan nga umadayo. Mangpili latan iti armen na kadagiti kaaruban na ditoy. Tapno saanan nga umadayo. Kan, ibagayo atay ada experience na ti armen na nana. Tano puro abalasang, ay, awan lukwandan tulaang. Ha? Ibagayo atay balo, wano tay single mom ti armen na. Ure ado ti anak na basta nawaya na. Ta sigurado, nadungo a babae no kasjay. Ha? Ay nadanakam jay ka anak kakbak ka. Patsag nga mo dan tararamidon na. Isu tagpili ti asawa na, sana da kamay. Anya? Narigat no pakibyangan may ultimo love life na. Akat panangisakit nga ron mat. Kaanakan nyo nga rod, di isuro yu iti rumbang aramidan na. Unay kayo na ibagayaw tatay single ma'am termen na. Ta sigurado naragsakto ti love life na. At data, nakabalabala ko ni titwalya. Kampay ini, mapanak makidigos ti Tayanda Benson. Kampay ini, awan danumme. Imposible asan masulisog day ta Benson iti kastoy nga itsurak. Timing ak ti iruruarda na Lolita ken Tata Gualberto. Agmay-may sa ni Benson di tabalay ta. Ay, mapanakon. Ne, Hello, Benson. Nakitak mo't arimordanti kan uncle mo. Napananda ka di? aday na tindaran da akasar. Kasta aya. Mabalinti umay makidigos, Benson? Ha? Ne, apay dito ti pagdigusam nga Ay, kwa. Awan nga mindanumi. Iso mabalin ka diti umay makidigos? Ha? Sige. Sumrag ka, baka. Benson, nalpasa ko na nagdigos. Pakikawit mo man to'y brak, jakmat magawatan. Ha? Ay sus, iaramid mo to ni balayaw, baka. Alamot din Benson. Apay, dako sayamot ti agikawit iti bramot. Sa anak mo nga asawa. Jay anak mo to ti mangikaw iti dayta. Ala, pumanaw kan, baka. Bakla kagaya magpaiso, Benson. Anya? Bakla ka niya. Aminin! Sana pud no dayta, baka. Podno! Bakla ka. Bakla, Nika. bakla. Hoy, baka. Di nakpagsawa ni Tikasta. Tamang ano niya pati maramid ko kin ka. Bakla. Nita. Kayat mo ta panagnagakin ka sana ka bakla? Sige mga rod, panagnagaman o talaga matlasaan ka bakla? Sige man, bakla. Nita. Bakla. Inagkanak, Benson. O anya, baliksem ka di pati bakla? Ikwa. Ay, bakla. Da ito'y pa'y nga rod. Inagkanak manan. O anya, bakla ko ng pala kanyak. Naminduan nga nagkan ka, baka. Ikwa. Jay. Bakla. Di ka pa'y lamap na kitinaramid ko kin ka? May bakla. Umay ka man lang. Umay ka. Piningaguyudan na matan. Papanantangay. Mapantay ti silid. Darasam, tapan nagkakasana ka bakla. Ay, sige man nga rod. Panagnagaman nga rod, Benson. Bakla. Tata Gualberto, umayak man. Ha? Nay, hapay. Anyat masapul mau baka. Kwa,
Adda iba kami kan ni Benson kada kayo kan ni Nana Lolita. Ha? Ibagayo nga? Kwa, agsasango tayo pa nga upat atap no, nalawlawag ti saritaan. Ha? Sige, umunag ka, baka. Rumwara ko, tayo nakagtrabaho, nantay. Nay, kadan sama ka no pagsasaritaan tayo kadabak ka. Umay kabigitan na ka nakan. Da kayo latandag sa sarita, ante. Tamaladawak iti trabaho. Apayaya, kanya nga minti bagayo kan ni baka. Dua kayo kanu mga day bagana. Diyak mo ay ti dayta babay. Iso lang ta day bagana. Di nakiramraman dita. Sige antay, tayo nakaon. Datayo latandag sa sarita. Tanay, nagdardaras mo tapi manaw ni Binsaon. At dapay nga min trabaho na. Ay, saklatan ati mangibaga iti daytoy. Kanya nga min daytaya, baka. Kwa, adan nagkinaawatan mi kin ni Benson. Kat, ada pa yan napasama kiti nagbaitan mi. Anya? Ay, nainlab nga minuna iti kaanakan nyo kanyak. Amo na nga tanin ng nga anak ko. Kat babasit dapay. Ang magpilit matlat ta. Kaya't nakano nga asawaan. Isa nailawan kami. Anya? Ha? Pudno ka di dayta, kay bagbagam si ka, baka. Ala, wan tata. Apay, di kay mamati kanya kaya. Kat no pinilit nak ni Benson ama kinaig kan kuana. Anya? Ha? Sige ta kasarita min tumampay ni Benson baka. Palutputan mi man di ka nakak. O di sige. Baka atapan nyo nga agar-arami dakit istorya. Angam saan? Kat no kayat nyo ti ebidensya, adaygam ko a video mi. Anya? Wine, antay. Angkal, aklonak. Adda na pasama kiti nagbaitan may. Saan aga po iti ayat? No dikit ga po iti soron ko kinkwana. Kanayon na ngamin nga ibaga baklak. Anya? Apay ngay naramid mo ti kasta Benson. Ala, di mon pabasulan ta ka anakam, bakay. Basol ni baka. Kanayon na mga nga ibaga bakla ni Binsaon. Di napunwanan to'y ka anakam. Uwin angkal, pudno day ta. Ay, akit kasano daytan. Kasarmot ti bagbaganan. Sabi ada video nga impakita na kada kami. Ha? Wain Binsaon. Apay, di mo amawa nagbidyo ni baka. Saan angkal? Anya, pagtalikod tinapasama kiti nagbautan ta Benson. Di nakikasar? Apay ko mga ikasar ka. Kit saan ka mga ayatin baka? Apay nga rod nga napasama ka data. Pamanagnak nga ayatan na. Ay saan? Pinanagnagakla nga sana ka bakla. Iso nga inaramid ko tikas jay. Anya? Nukas na nga rod. Iwaras ko ti video ta. Sige. Iwaras mo lang. Takitag no sino ti may babay. Okay lang kanya. Total, lalaki ak. Ayos lang. Anya? Benso, nagkasarta nga minan. Nagasawa ta, agnaad kan di ta balay mi. Saan ka na makipagnanad di ti balay daan ti ka ng kalmo? Lading itag baka. Saan ka nga rod akayat? Di ka di makawawat. Benson, Ala, agawid kan. Di naktaktakin. Tagawid ak iti lugar may. agbakasyon ka? Saan? Umakarak iti pagtrabaho ak iti lugar may. Umayak nga rod sumurutak. Ha? Urenya't mapaspasamak. Sumurutak kan ka, Benson. Apay asinurot nak dito'y terminal. Di matimbaga ka sumurutak kan ka. Pinanawam dagiti anak mo. Nagturod ka mo ng panaw ka dagiti anak mo. Adda dya kasinsin ko anang iba tsak kadakwada. Basta sumurutak kan ka, Benson. Ala. Agtugaw ka nga rod dito'y bas. Tinak gumatang iti kanantang agbiyahe. Talaga? Ikuyog na? Kitaan niya pa ngay. Uwi na. Mala. Urayan nak dito'y Di ka pumampanaw dito'y. Tapno saan tamawanan iti pagtugawan. Rabiin.
Awan mo to ni Benson. Kuna na mapanlagumatang iti kanan mi. Ngamawan mo ton. Awanan ba inday dya lalaki? Linukunak. Langsot. Intarayan naksamatan. Sa nga pulo nga orasan ti panagururay ko dito terminal. Ngamawan mo ton. Apay ngay. Benson! Nagsangsangita taintarayan nakmeten ni Benson. Nagawidak analpayta bagak kat dita na mirisko ti bindut ko. Eng karigatak nga ngen liwliwag ta amin. Katita dagitilatanan nako ti pangibukbukbukak iti atensyon ko. Alakastaan ti pagayam mo bakta. Please like, share, and subscribe. Thank you.